Dari temgatang kay andong kayo dari. Wagi magyud diri. Unsa ulit atras ato niya? Nah, karena si pengutang si tindahan budget di mo bayad. Wala pa kay paon. Ako tanga lang. So kito mga utang na to, kay gyud mo bayad. Ang kagwapo na to, may gubog. Bunong na ba to? Abo Wala lagi. ko sugday kumuha na mo kanyo. Sa kasong mga buktot gyud. Ato na sa nato diri kay pero Pinta ko na ko to, gwapo. Balik sa ito bugas. Ito wat ko dari. Apil na yaw dito. Ato pa buton diri. kapuyay layuwas merkado eh. Palit pa kog bugas, kasako pa nya lakaw ra. Perti pa layuwas mo na abot pa dito. May tulog ko buo. Oh no! Gay, sige kita nga tangan na niya eh. Di ba ka pwede tangan na niya? Wala ba ko kubayad ang utang nito? Sugo kong mama niya. Kisa kaya tangan na niya, manabon ng kuwanin sinawang guro. Manabon kuwanin sinawang. Asa ka kumuagi aning daha nga wa ba na iianan diri alangan na magmuagi ko balik ko sa agi di na wa to wa ra ba mi piniudto nga to alangan mag-ari ko sa kumuagi diri kasi iianan diri po pero alangan na magpatog daro scooting kung maghugaw ta diya alangan na magbukat-kat ko aning manggari ko agi babaw kinsa man ya. Ako sa ilon dia kay burgo kaila niya. Si Patit. Si Jumay, si Vincent. Sa gamay ra kay utang na gulat. 10 pesos mo ray utang nako. Iya po yung tangatangan. Sab Asa ka tong wagi yung buang ay. Nawan ang dilan ang gianan diri oh. ato na tangan diri kay maagi ra mo gito. Dito sa Onab. Sa Mua. Ako'y giatangan. Nakadagan man pero nagbutal talaga nasagit sa iya yan. Ano litaw gyud? Yang wala may hayayan diri. Kamanggahan man ni. Kung walay masabtan nga hayan diri aw. Butal-tal to sung ko mo may go to. Tulo na ra ba ka tao nang butal-tal ni. Kasi opat to. Ha? Taha lang yun yung maglitay. Kay, aron way bunog na may tabo.
may lugat ang dungding lang ating baling kahoy. Naman sa kahoy. Taguan. Na. Sako na niyo. May lugat ang dungding lang. Tago na ko daan. Tuluban sa nako. Apa itu? Wah, gini ke bantai ba? Wah, gini kita mana ko. May meditainin pagkatago nako diri. Kuha na sa kumbalang hoy. Namay tao. Hoy, isa ka diya. Pagsaba kay tago ko kay nangatan ako tulo kubok. Basin nang muha kag balanghoy. Wa lagi. Lagi. Ito pa daw panaplay lang yung agi kay kana tulo ka tao mo din katang nimo. Tudloan ka agyanan kay agi ka play. Sama to. Uson tong galangas dia. Ano to? Tuara. Ari diri, bunta dia. Ganun naman ka diya. Nakita mo giti kang dagan ka diri gud. Dapat diato ra ta karon makalabang ko. Dare kay makatang ko ni giwat ra kang naon ka diri. Saan mo nang dire ron? Makampo lang ko ano. Yari ko agi pikas. May buyog man dito. Saan din na puno? Ana, tikang bagi diri pikas, ana, labang diri. Naam sa ligat ya. Katang ko nimo. Daghan ko din yung nangatan ko. Asan day ko maagyan eh? Ari lang day ko diri day. Sa akong sinina ko pag ginaam sa ni buyog diri. Asan ko maagyan ng nahak ni Pretty daghan na nag-atang na ko yun noon. Sus, Diyos ko amin. Kabangin taong ko. Naam sa ligat ya. Maka-atraso na ko kung naa ko dire. Ang saon naman ang inako pag agi diri nga. Wala nang kailang agyanan. Dito po na ko yung pinig at ang ko kape. Ari dire. Di na mahimong duol ko kay ang kulata, angay ra ba nang likayan ang kulata? Kay sakit kayo na. Asa nang gagawin ni? Ay ko inag. Amo na pagkaon na to tong pamilya na ko nga to, palit mo ta kog bugas ni imo kong matangatangan. Saan na ko ron? Kita ada limang parkour ta. Boleh ka. Pasiluwago. Dako na kay kag-atraso na. Gusto kay ka mangutang yung sudan puro lechon. Ang amo puro buwad. Kanang ilam nang gidakop ang nang niagi diri. Tuon di. Usa may sa ana inyo man nang gidakop gibaklid man ninyo. No. Adi oy. Wa koy labot ana. Bitahag yung maglikay. Yo, shout out mga kamix. Shout out ko ni Janine Sambayon og ni Jake Castro TV og ni Shout out kay Omikale Vlogs og ni Pelto Kids Pawa TV. Shout out. O Christy Christy Mainopas, shout out. Shout out. Og ni shout out po ko ni Mix Channel. Shout out. Og ni Colette's Vlog. Shout out. Pau TV, shout out sad. The Great TV. The Great TV, shout out. Tres Hanggaw, shout out. O Tres Hanggaw, shout out day. Lingang vlogger. Silingan vlogger na to. Og sa Janwa Mix TV, shout out po sa mga silingan to dream vlogger. Og pa-shout out ko sa mga wala drive. Shout out ko ni Janinho og ni RB Atamusa. Og ni shout out po ni Binsoy. April Vincent. Og ni shout out po ko ni Marian Pacquiao. Shout out. Og ni Ivy Pacquiao.
Og shout out po ko nila ni Kayla, og ni Diana, og ni Liza, og ni Anin, Ninya. Shout out ha. Out ninyo. Shout out ako ninyo. Sophia, shout out niyo ako ninyo mga taga Bangbang. Og shout out po ko sa mga taga Balamban Mix TV. Ako dahil si Milan Angelo, ang usa ka boy master. Og shout out po ko ni Beck Rizada, Isid. ang usa ka editor sa among Balamban Mix TV. Og shout out po ko ni Brad Isid nga wala si Kari ron kay nakabantay magbata. Og si ninyo, so si John ninyo Milan wala Kari kay gikapoy siya. Alas 3 na sila nauli. Gikan sa Cebu. Og shout out ko ni Francis Servito, og ni Jomari Tapdasan, og ni Vincent Goldbusser. So guys, kung bago pa ka sa among channel guys, wala pa ka subscribe, subscribe na. Like, na mo. comment, og share, og click the bell. Okay, salamat. Salamat kayo. Salamat. Yeah. Manghuli na mga guys.